Si San Pablo nga kanhi mipaantos sa nagsunod ni Kristo sa iyang mga apostoles, sa unang pagbasa maisugon kaayong nagsangyaw og nagmatuod nga si Hesus mao gyud ang tinuod nga Dios. Nya nakita ni siya kay inigpandong niya siyang kamot, mukunsad ang Espiritu Santo ngadto sa mga tao nga iyang gipandungan. Lisod kayo hunahunaon nga ang usa ka manglulutos, ang usa ka tawo nga nagsigig paningkamot og patay nimo, nya imo na hinuong tagaan og gahom aron mo sangyaw bahin nimo. Di ba? Ganahan mo ana, kanang taong sigig libak nimo, imo na hinuong tagaag authority aron mosulti sa imongan ngadto sa publiko, tiwasan ka ana. Ay prana mga politicians padung namang eleksyon, kinsa mailang himuon nga kanang sa titawagan na campaign speaker ang nagsigig saway nila o katong nagsigig suporta? Ang nagsigig suporta. Manguha ka tonto ang gasigig saway nimo, patay ng imong kandidat siya. O, di ba? Kato yung gasigig daig, kato bang lawom og paghigugma nimo. Pero ang Ginoo lahi kay tanan. Og para nako usana sa mga meanings sa niingon si Kristo diri, paantuson kamo pag-ayo sa kalibutan, apan ayaw kahadlok kay gidaog ko na ang kalibutan. Dinhigos kalibutan god, building maglagot. Building maglagot mo nang moingon din ta nga ang di kantos, sige pamutos ana. So si Kristo gidaog na niya ang kalibutan kay wa nay amount of suffering in this world nga dili nato kayang madaog. Mabitan na kanang moingon ako, pader, ako milao mangyud ko nga ang Ginoo di mangyud mohatag nato og problema nga dili nato madaog. Na kung anong musulti pamangkaana og nagtuo kas Ginoo, bisag ihanok pa nimo ang tanang problema sa kalibutan, madaog gina nimo. Ayaw pagsigig sukod-sukod diha. Sukod-sukuran kuno tas problema kay ang Ginoo kuno'y nagsukod, unsang problema ang madaog nimo. Dili oy gidaog na niya tibuok kalibutan, dili lang kay porsyon ba. Kani kay nangabit akong bana, gitugot man is Ginoo, kaya ra gid ni nakong problema ha. Nya karon kay na cancer man sad ka. Kaya ra gid ni nako, nisuyop man sa imong anak. Ana, nasunog pa gid inyong balay. Kaya ra gid ni nako. Mo anak ka kay di man gyud mohatag ang Ginoo problema nga di madaog. Ang Ginoo pagay pasanginlan ang naghatag natong problema, ang mupaantos nato ang kalibutan. Pero gidaog na ni Kristo ang kalibutan pinaagi sa iyang pagpalansang o pagpakamatay sa cross. Mauna og musubay sa kuyog sa Ginoo, wa say problema sa kalibutan nga di nato makayang lampasan matud pas Tagalog. Sa Cebuano mabuntog ana nya karon kamo hadlok pa mo problema hadlok mo ana hinaw ta masunog inyong balay ron iguli ninyo nya mataktak pag trabaho imong bana nya okay ra. Ayaw simba ko sa pader, uy Ginoo in taon, uy ayaw sa ditugot Ana bang ingon ana nga mga batasan, mauna sila mga kuwang sa pagtuo, kuwang sa pagtuo na kana mga klasehas taong inana nabitay Diyos nun kay tanan akong kaila nya magsige og text nako inig lakaw sa iyang anak ngadto pa doong sa Manila kay travel padir iampo in taon nga maayo lang pag-abot didto nako ngano magsige magpaampo may na lang gani na kay nakasakay eroplano siya pa din na niya mahitabo mga aksidente ba mapaiwan nako isipti gina nimo imong anak kadaghan diyang na aksidente tingali sa sunod maapil gina siya
Presidente maganis Bishop Chupilo Kamomot nga perti adtong buotana. Diyos noon pa kayo mo ilibit mga ito inigmisa. Ako wadyo ko mo ilibit. Tiil na ko plat kayo. Pasabot di dyo ko balaan. Bishop Chupilo Kamomot musaka to iniguan inigmisa. Bangga lang dito sa unahan sa San Fernando ba to? Nabangga. Patay Nga, ang imo na nung anak, sige mo, simbak ko, ito, simbak ko. O tanawa, Santosono na si Bishop. May dala na. So, unsaon man pagbuntog ang kalibutan, una, ayaw yung kahadlok sa mga pag-antos. Kay paantoson magitas kalibutan. Ang makabuntog sa kalibutan, mao ang atong pagtuo, na kining pag-antos, muhatod ra ni siya sa kasantos, o kining nagpaantos nako mahimo ra gid nakong higala. Muna ang sugo sa ni Kristo, love your enemies. Ana siya. Kaning nagpaantos nako, kaning kasigig lotos nako, mahimo ra gid nakong higala. Sama ni San Pablo nga nagsigig lotos, nahimog yung higala ni Kristo. Ana ba? Kining akong silingan nga sigig pangawat sa amo, mahimo ra gid security guard sa among balay. Ana, himuon nimong security guard ang kawatan kaayo diha sa inyong balay. Okay na ninyo? Dili no? Mao na kuwang tas pagtuo. Gidaog lagi ang kalibutan, tanawas Judas o nga kawatan kaayo, nahimog yung treasurer sa mga 12 ka apostoles. Si Kristo mo nagpili, nagihimo niyang treasurer si Judas nga kawatan kay kwarta. Ana, o nganong gibuhat mo na ni Kristo, wa kita kaybaw. Tungod kay di na manggod siya madutlan og pag-antos, kay para niya ang pag-antos agianan ngadtos ka santos. Ana, kadang imong bana magsigig kulata nimo, madara gid na nimo og antos. Ngano man, maingon ka kada niya dapog nimo, maing ka kani santos gyud ani. Ana, kada lagom sa imong naong kini recorded di sa heaven, antos ni nako. Kinsay sikat kaayos langit, ang mga martyrs. Magbulhot gunag trompeta ang langit basta inigsod sa usa ka martyr. Mobita na nga dito sa ato mga pictures, ang mga martyr tagaan ng palma kana ba prana ba. Mao nay award dito sa langit, di na malaya. Palma. Kay sikat kay na sila. Magdagan ikag palma dito sa langit, mupakpak kina mga tao, yes, great person. Pero ingon aning sigig misa, sigig kulikta, simbakog malangit ni, mura ra gyud wa. Wagi mamakpak sa may gani kay nakasuod ni. Kay ngano man, wa may kanang gitawag nato ba og nindot kaayo gyud nga bugno dinis kalibutan. Mao ba na Manny Pacquiao sikat kaayo, hangtod karon sikat na kaayo, himo na gani sa giyang kaugalingon nga grupo sa pagtuo, biya na siya sa ato sa Katoliko, ni sikat naman gyud kay siya. Ngano man, grabe kayo ang iyang pag-antos, ang iyang mga kasakit nga giagian. Bisan diha sa mga teleserye, no, ganahan kay ta mo subay anang mga taong gipaantos og maayo. Ganahan yo kay ta hilak-hilak sa dayon ka, agas-agas sa imong luha, mo gini makapanindot, kanang kamaong muantos, bisan sa pamilya, bisan sa relasyon, managhigala, kanang kusog kay muantos, mo gina siya nindot kay tan-aon at the end. Ginahan kay kamo dool-dool niya. Ikaw na be, kamo, unsa man, gusto na mong pag-antos ron. Matod pa diri sa atong kuan kaning tubag bitaw sa Salmo. Sa to? Awiti ang Dios o mga gingharian sa yuta. Awiti kuno ang Dios o mga gingharian sa yuta. Kinsa may kasagaran nga ato gyung awitan, halaran og mga awit nga pasidunggan ang mga tao nga gitawag natong mga heroes, mga bayani ba. Nya kanang tanang mga bayani, pulos gyud na sila nagantos. Basta tawgo na ganig bayani,
antos gina mao bitan ng libingan ng mga bayani. Pulos-pulos gina nag-antos diya. Aw di gyud ingon pulos-pulos gyud antos. Kay syunan ka na makigubat ka, makigasdang kag mga kaaway. Muna ang Ginoo angayan yung awitan kay ngano man iyang gihurot og buntog ang pag-antos sa kalibutan. Muna karon relax na unta ta. Kana bitang nairatol kayo mo text nako, ang ako gid yung unang reply, relax lang. Ana. Labi na yung padir, iambot ang padir. Sus padir, ana, daghan kay mga istorya ba nga murag yung ratol kay ba. Ang una jud nako i-text back, relax lang. Nya kun ako na sa gani mo daghang pag-antos, moingon ko, relax lang siya no. Mamatay ra ka. Ikamatay nimo wa na gining pag-antosa. Nya maayo nang mo relax ka kay ngano man di man ka makasa og mo relax ka og magpadakas ratol dali kay kakasa gyud. Oh dali kay kasa kadang imong anak diha nga tapulan kay naong nya sige lang diha niya supak-supak nimo og di jud ka mo relax kasa jud ka magsigim kag kasuko nya mamatay ka sa imong kasuko perting impiernuhan nimo. Pero mo relax ka, maingon ka, ining anak ka, ana gini, nayawaan gini siya. Kauban gini sa kalibutan nga mo paantos nako. Pero Lord, salamat kayo nga ni ay pagantos. Kay masantos gyud ko aning anak ka. Akada nimo kita sa imong anak nga buangon. Pero may kang magsigigingon, salamat Lord. Balangit gyud ko aning anak ka ni. Ana no? Dili mo ana day. Ang inyo usbon man yun, usbon. Ana, ayaw. Masantos juga na kada sa mga banang buutan kayo yang asawa sa yawanon kay tanan ana ang bana say magsigigingon Lord salamat aning asawa nga yawanon kay malangit gyud ko ani na sa day katagaw-taw na sad ana himo-himuan ra ba kog istorya aning kanahang dako ana nya masantos gyud ko ani kay na magi mga asawa sa nga pertigid super sa gyud kayo kayawanon batasan sa gunsay buhatos banang tinarong himuan yung meaning nga dautan di ba namin mga inana pariharagos pare god munas ginhawang tinarong i-post pa gyud kanunay Facebook gina manindog na ta